Tungod kanamo daw mga walay nahot kami apan tagiya di ay sa tanang butang sa maglibog sur kanini nga kung dili mo kayo ni siya kung kabati ka ani maglibog ka kung dili ka dili imong kinabuhi nakapokus sa mga butang ng espirituhanon kung kay makaingon ka sa kulingon nga ang pagkinabuhi ang pagpangalagad sa Ginoo no? Daghan maginangandoy nga mahibaw silang maadunahan. Dagay mga daghang mangudag pangandoy nga makabatong bitaw bulahan bilang sunisa kabulahanan sa pagkinabuhi or mga butang nga gusto na itong nga maangkon. Pero sa kinigisgot itong sa dili sa kanya sa simbahan basta pulong na ganit sa Ginoo no? Ato pong pagandoyon nga kabuton sa pagbahandi nga langit nun nga madhato po ka matawag po ka millions no? Million no? Kini nga itong pagandoy nining kalibutana para nining kalibutana lamang pero kung nakafocus lang ka sa mabutang nining kalibutana pagkabatong kaingon sa pagka sa kung kaingon siguro nga or napay makaingon sa mga mahiusap kang makalungi ni abot sa panahon kaya na makaning kalibutana ang imong ipangandoy kung nangandoy maka sa mabutang nining kalibutana ayaw po't kalimti ang pagpangandoy sa mga butang ng espirituhanon kay kanang mga butang ng espirituhanon mo kana makahatag nimo o kabulhan mo katagwahan sa imong kinabuhi ya tubangan sa Ginoo kay amo gyud mapangandoy nining kalibutana kisa mo way pangandoy nining kalibutana pero ang isa ka punto lamang nga pasabot kung kinamanta ng alagad mo ta sa Ginoo nagparayon mo ta sa pangalagad sa Ginoo nagparayon mo ta sa pagkapot sa mga butang nga langit nun manino nga punta sa butang nga espirituhanon kay mao man kini ang makatag nato kasiguruhan sa atong kinabuhi. Dili ko mingon sa imo ayo pangandoy manatagod iko mingon ana. Kay naa kita ni mahinas tong kinabuhi kay naa pamatan ni kalibutan na. Pero dili nato kung ingas mo kulingon nga wala. Dili naman dai ko pwede mangandoy mga butang ni kalibutan kay nangalagad na Ginoo, no? Mangandoy ka punta ng butang ni kalibutan. Pero atong paligamutan nga dili nato mapili ang atong pangandoy nga mga espirituhanon mas madaog ang pangandoy nining kalibutanan nimo no ay kun ana ang bahina sa imong kinabuhi mo pagid ang panahon nga mawala ta nining kalibutanan nya hukmantas Ginoo ni abot sa panahon kung mawala ta nining kalibutanan mingon nga huy dipildi man nimo ang mga butang nga espirituhanon kaysa mga butang nga nining kalibutanon nya yung padulong niya na dili langit ato juga padulong sa kalaglagan sa imong kinabuhi no matag usa ka nato nangandoy ta nga mauswag ta sa imong kinabuhi matag usa ka nato nangandoy ta nga mahimot tang madaugon nining kinabuhi pero dili kinato kalimtan pagpangandoy sa mga butang espirituhanon kay mao kana ang susi nimo nga makaadto ikaw sa ningarian sa langit no kumingon ka sa mga kabulingon nga di man ko na masabtan no ang mga butang nga maghatag nako katagbawan sa espirituhanon nga bahin kung saon man ako ni no mabita na sayang nga makaingon ta sa mga katawhan nga naa sa iglesia nga ayaw yun og kalimot ayaw yun og undang sa pangalagad sa Ginoo kay naay pulong sa Ginoo kanunay nimo nga mga sustains o maga suportar sa pasabot kanimo para nga dili ka mawala sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios no sa atong kinabuhi karon magigsunan daghandag mga kiatubang karon nga mga hagits kanunay sa atong kinabuhi nga kung dili ta makabantay may possibility nga mawala ta sa pagpangalagad sa Ginoo pero pag-istabang sa Ginoo naman tay mga pagpahinumdum kanunay no natay mga mahimo may mga alagad sa Ginoo mingon lang sila nga matagdag panahon sa basa sa pulong sa Ginoo kung dili manggaling ka makasimba ang adlaw sa Domingo o dili manggaling ka makahatag og panahon diya sa pagduol sa Ginoo ayaw tuguti nga mabisi ka kanunay sa taman sa imong gipangandoy sa imong kinabuhi muna mabasa ka sa pulong sa Ginoo nya lawas tanan pod natay panahon gyud pod sa pagduol kani sa balang sa dapit nga din kita naghiusap para makaminaw ta wakaduog ta sa pulong sa Ginoo no o makadaig tas pagbuhi nga Dios o makaingon siya nga pagkanindot sa akong mga katawhan niya ng dapita nga ang balay nga tigumanan nila nga ang mga katawhan niya dapita dasig yun sila nga mudaig ka nako pagkabatuod nga ila akong
Dios sa ilang kinabuhi. Una isa lang dagay mga pagdasig, no? Atong buhaton di lamang kita mo undang. Ingon pa diha nga a life of separation meaning to say nga kung sa man atong kinabuhi kaniadto sa wala pa ta diha sa Ginoo, kaya lang yung himulang na kita ang napita din nato itong buhaton, no? Ang atong buhaton na kailangan man ta diha sa Ginoo para na hit sa Ginoo ka lang, no? Aman tayo mga verse ni nga sa 14, no? Makita sa 2 Corinthians 6:14 to 18, yung buhaton po 7 to 26. Isa na ito pasahon po kay taas na kayong oras, no? Pero nalang tayo mga pagdasig o mga papahinumdum ka natin. Ang kaunom, kinayon nga ang kinabuhin or a life of suffering, no? Sa mga English yung paglingon nga, magsuffer pa tayo ng kalibutana? Mag-antos pa tayo ng kalibutana? Ngayon, ang galagad naman tayo, siguro hindi naman tayo dapat mag-antos, no? Na kaya ang kaway na ito karoon ng iksyonan, yung kamot yun siya. Nga, dili ka makalahutay nga ito sa unahan. Muna nga, doon yung panahon nga, ang yawa, muhiyog lakang nga mag-antos na yung kalibutana, igitugutan pa na sa Ginoo para na pagsukod ka na to, kaya mismo si Job gani, no? Itugutan sa Diyos nga si Satanas, muhibog kaniya o mga pagsulay. Grabe ito ang Job, no? Ang ato karon, pamabot man galing na to ang kamatayon, dugay pa, pero ang ato magian lang taon, hindi kay taon, ang ato magian, kato lang sa panglawas na to, di sama ni Job, grabe, kamahong, grabe kay kamahong, no? Yang mas kinatian, o ang wala pa gid iya mga minahals kinabuhi. Unya, pagkawala siya mga minahals kinabuhi, no? Labot gid ang panahon nga ang mga tao sa naglibot kaniya, sila mitamay kaniya. Ay tulo na higala nagsitamay siya, no? Pero nila tanan kay sunan, isa kabahin sa atong kinabuhi pod, nga ingon nga nangalagad ta sa Ginoo, nagitay mga pag-antos. Pamuna isa sa atong kinahanglan nga atong ibatukan sa atong kinabuhi nga dili makadaog kanato kanang mga pag-antos sa ato masinatian sa itong kinabuhi. Kung dili, pinagi sa itong kalikon, pinagi sa itong pangaliupo sa itong buhi ng Diyos, mahimo kita madaogon. Muna nga sa itong kinabuhi, mag-isunan, nilito kalimtan, nga nauna gitay, kaya ingon diha nga, mga pag-antos, a life of suffering, no? Nga tayo mga verses niya na, no? 14 verse, may sa 2 Corinthians chapter 4, verse 10 to 11, no? Barili na basahon diha, no? Nya mo dito na ko sa ikapito, kinigingon diha nga, for me to live is Christ, no? And to die is gain. Ang kamatayon maoy ginansyanan nimo, unta dapat, no? Ay kumabot man nimo ang kamatayon, matawag nimo nga victory, no? Nimo ka asa ka mapunta. Kung saan man lang kon ang imong kinabuhi karon wala ka mo hinuglakang nga magpabilin ka diha sa Ginoo. Wala kay lakang nga mubiya ng gyud kas ang imong lakang mubiya na tigas Ginoo, no? Yung kasi yung kagulingon nga ang pagpangalangkad di ay di man ka sayon lisod man di ay kay daghang bawal, no? Dagay pagutang nga dili na nako buhaton tungod kay naanong ko diha sa Ginoo. Ako buhaton siruanin biya na lang siguro ko tungod kay gusto na ko maglipip lipay-lipay ko dining kagbutana. Kung saon man lang, no? May lagi unta kung ang tao pa lang sa pagkatinood lang, kung ang tao pa lang wala pala katapusan siyang kinabuhi. Wala pala iyang kinabuhi pa lang, may-maintain pa lang siya magpabiling buhi dining kagbutana. Mingon na lang siya ko nga, di pa ko mga langad, kay gusto ko magpabiling buhi, kay gusto ko mo kinabuhi nga ito mga buhat nga manipay ko maayo, no? Lagi mga tao ngayon nga karon panahon na. O sabto nimo nga ang Biblia nasulti nimo daan nga magbikay kanya na tungod wa ka masayod kung usang taknaa ka o usang oras sa mabalik ang Dios o di ba ka unsa oras sa kwaon ng imong kinabuhi. Kung kwaon ng galing mong kinabuhi niya wala ka diha sa Ginoo mo nagpasabot diha sa balang kasulatan nga ang putahan Ginoo ang pudulngan nimo na nang higayuna kay ganagan sa imong kinabuhi. Una ngayon nga for me to live is Christ and to die is gain. Kung ang imong pagkinabuhi dining kalibutana, nagsubay gid sa kabuton sa Ginoo, nagsunod ka sa sugo sa Ginoo sa imong kinabuhi, muna kaingon jud ka sa imong gulingon nga ang kamatayon kadaogan na nako, no? Pero kung wa ka makasunod sa kabuton sa Ginoo, niya mag-ingon ka sa imong gulingon nga ang kamatayon may akong kadaogan, niya sa pag-abot as paghukom na sa Ginoo, mingon ang Ginoo kanimong, oy,
Pamong ka, halista imong pangalan din sa libro sa kinabuhi. So ginanong ka na sa Facebook bitaw. Makita ka na nga dunay impyerno. Nya, dunay gipanglapay dito, pasti lang. Pero siya okay gitaw niyan. Sigkag kining mata tuod kay grabe kainit ang kalayo. Ayun jud ko sa kugulingon nga salamat ko wala pa ko mamatay. Nakita pa ko ani, no? Yun, say ingon ko nga nang lagad bitaw ko sa Ginoo, sure gid ko. Nya kay naman kay mga posiso pa. May mong subayon sa mong kinabuhi na usbon o likayan o niya buhaton nimo ni para sa kasiguruhan yun sa mong kinabuhi. Ako may ko sa mong kugulingon nga master ko, sure lang ko sa mong kinabuhi. Di ko makaingon niya na, no? Kaya naman, kasi dahil inyang tataod, igulit na ito, abot mo sunahan, naninintal, no? Napapanintal dito, nadani ka, o naghimo ka sa mga putang na dili makapahimungot sa Ginoo. Nya, yan ang oras sa ditsulay kapatay. Asang ka paingon anak, alaglagan din ka. Dili madala o dili mapasihan ang imuhang kagahapon nga likon ka ng lagad sa Ginoo. Kaya ang tanaw sa Ginoo, ang present mo nga pagkinabuhi. Kaya na ngayon po sa Ginoo, no? Nga diya sa New Testament, daghan diya ang mga tao nga naulahi nya ningon ang pulong sa Ginoo, daghan naulahi. Pero ang naiuna naulahi. So kung maglibog ka, ulit mo pasabot niya na, no? Siguro ato kaya mo na ma-discuss sa mabot ng mga panahon tungod kay daghan mang tayo pa. O ba takasayot mo sa balik ang Ginoo? Samtang o ba masayot ko sa balik ang Dios, magpadayon kita sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Nya, magsaysay sa kamatuoran, no? Kung ako ingon ko sa kugulingon, kung ako himong usang ka pastor, hindi na ko tugutan nga magpataka na lang kung nga bang minsay nga, ikaw na ko mga kaubanan sa sulod sa iglesia. Masakitan ako sa kuminsay, dito na ko na, may gusto. Isa-isa lang nako ang kamatuoran nga may sumbanan sa ato ang pagpadayon sa pagpangalagad sa kabuhi ng Diyos. Ay kitang tanan, nagkinanan kita diya, nagkinanan tao, maayo nga pag hatag saktong info para sa atong kaluwasan sa atong kinabuhi, no? May mingunta nga ang mga ibang mga alagad sa Ginoo nga pimintin ng taon sila naibang na ko mga pastor ba nailang membro na niid siya, nailang membro niya nga wala niya magustuhi ang gibuhat para mga Domingo, kaya din na giwin sahi, no? Igo itawa lang mga kawalan nga si Mang Hibalo kan kinsa na siya kawana katawan siya, no? Hala, ikaw na po kayon ko sa bulingon nga dili mo ta maka siguro sa tong kinabuhi, no? Kung baon ta karon sa Ginoo, at least ngandam ta kanunay atubangan sa Ginoo, no? Kaya basihan sa paghukom sa Ginoo ang imong nabuhat karon, no? Ang imong kagahapon di na to siya basihan basta kay nakahimo na ka o pagpangayog pasaylo at atubangan sa Ginoo. Ngayon kasi mong gulingon Ginoo, nabuhat ako tutukod sa ko ang mayroon na sa nga, wala mo kung kalimot na mong gusto kong kugulingon, mo to nahimo na ko to, no? Nakita sa Ginoo nga tinuod ko, kalimot kid siya. Kinawa nun siya no? Adiyan na sumpayan. Basta kaya kalimot siya, no?